Migimam ang kahayag sa mayong resulta sa negosasyon alang sa husay og malinawon nga paagi sa customer og sa giutangan nga dealer sa motor. Kini ang maayong dagan sa kalambuan sa isyu sa pagpugos og pag-imbargo sa motor gikan sa customer sa mga kawani sa dealer og motor. Kahinumduman midangop sa Brigada Action Center si John Ayan Maturan sa iyang reklamo nga mubayad unta sa 4 ka buwan nga bayranan sa giutang nga motor. Apan ang kawani sa nagpautang og motor miingon man nga nabaligya na sa lain ang motor bisan kun walay pagtugot niini ni Maturan. Gawas pa niana nakakontrata pa man unta og 2 ka tuig ang bayranan. Gihatagan dayon og pagtagad ni Brigada Attorney Jorel Patinio dihang nahinabi ang abogado sa motorcycle dealer. Nagkauyon hinuon nga hatagan og ikaduhang higayon ang customer nga si Maturan. Giandam na ang papilis alang sa kasabutan nga makapadayon pagdata sa motor subay sa nahabilin nga bayranan. Apan lain na nga motor nga susama og model. Sanglit ang motor nga giimbargo nahalin naman ngadto sa laing customer. Sa adlawng Sabado, gikatakda ang transaksyon ni Maturan ug ang abogado sa dealer sa motor nga mulagda og kasabutan. Advice lang po na ako sa mga nangutang og motor kami diri sa brigada di kapag mingon nga if naay possible abuses or mga violations amo awareness ni pag-educate mga tao unsay mga katungod, but if about ang lapses di po na ninyo, we are not here para mutabang anang mga ni-violate mismo. Kanang ninyo nga diyang obligasyon ninyo ng kasabutan, i-comply na ninyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.